morning! Aisha Mila is back! Long time no see ta sa ato ang vlog. So nag-ready ko karon mga ka-Aishi. Going ko dito sa akong site sa GK BRP. Kuhaan sa ko dito sa amo ang sa project sa among GK base co-op, no? Ang amo ang Birmingham dito. So ako sa tong ugay-ugayon ang mga Burmi kay gimingaw siguro to sa kuha. Dito mga ka-Aishi, maadto sa ko dito kay naman ko yung mong bisita karon dayon dala pod mi mag-meeting sa mga members dito sa amo ang mga beneficiaries sa amo ang GK base co-op. So see you dito mga ka-Aishi. Mag-prepare ako, so going namin dito karon. Mga ka-Aishi, manindalan paingon dito sa akong site, no, sa diversion tanag-agi. Nya diri ni ang diri Chinese cemetery mingaw karon kay bawal magsulod, wala karoy bisita sa mga ato mga mahal sa kinabuhi nga ning panaw na, no, sa lahi nga kalibutan. O diri ni sa amo ang dapit mga ka-Aishi, agi hapoy mga tubuhan diri. Katubuhan. So sayo ko dito kay nami mga bisita, madagko niya mga bisita mga ka-Aishi gikan sa kuan nagkalain-lain ng mga lugar. Bitaw magtan-aw sila dito mga ka-Aishi sa samong project. So amo sa sitong atimanon ang project namo kay basin pa doon kuan na ay mag-interview sa mga ba kung yun sa namo pa so good kay nga ni man jud ni kung natay project una man gyud yun sa pagsugod, yun sa paghikay aron kini na ay mulambo. Mga na ni mga ka-Aishi ang diversion. So malusot na taani dito sa Bagong Taas. Shortcut ni mga ka-Aishi, mga kuan na ni namo. O ni ang among palibot diri. Wala diri traffic kay ang muagi diri kanira mga dagko nga sakyanan. Nagkabibo na po diri sa amo ang area mga ka-Aishi. Kanini ay mga bulak mga ka-Aishi. Pipinya ko eh. Pipinya. Tuway kuan dito kanang passion fruit pang ba? Aw, passion fruit. Dragon fruit. Ngayo ko ni Joy og kuan. Saha abot na. Kuan ba niya? Kay magtanom taog kuan gamay lang gud dito. Gusti man ay pikit. Sana makatampaw ko. Ah? Arang putong kakuan. Oy, mura man ta. Lawas ta dito nya. Hi mga ka-Aishi. Nakaabot na ko diri sa GK BRP. So mani ang amo ang entrance sa Birmingham. O diri mani among garden gamay. Ihagnot-hagnotan na ni. O gikan namin ng hagnot. Karon nanilig na lang. O mani among mga partner diri mga ka-Aishi. Hi dia. Good morning ka-Aishi. Hello. Hello. Good morning. Good morning. O diri mga ka-Aishi mao ni among Birmingham. May mong Birmingham diri empty ni siya kay gikan mi nag-harvest. So mao ni ang machine diri kani mao ni ang
galingan sa abono. Ani ang ilang paandere. So, ani ang harvest mga ka-Aishi. Pick up puno na pod ni karong Martes. So, ang among beads diri mga ka-Aishi, kuani, dalon ta mo sa amo ang Birmingham sa GK BRP. Kani nga beads. Okay ni kung naabay kuan, naabay yung wati. So nanago ang mga wati mga ka-Aishi. So di pa mi maka-harvest ani kay ulang pa ni og mixture niya. Nita pa mi og i-mix. Kani another beads. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kani mga ka-Aishi, nasa tig-business dire. Hi! Manay na-assign dire sa kuan. Ang mga gwapa dire ang mga sakop mga ka-Aishi magkuan. Ay mamisbis, manilig. So nga na mi nagpaabot pa na ka-Aishi sa uban. Wala pa man ang uban dire nakaabot, basig unya na to. Unya na to mahinlo na. Joke lang. So kari mga ka-Aishi, ambot ko dala ba ni harvest na mo sa kuan sunod semana after siguro sa kalag-kalag kay naman po tayo mo order. So maani among usa sa livelihood diri sa site sa GK Base Co-op. So member ni sila no sa GK Base Co-op. Mani among project. Ano nga to sir sa lima yun? Sa ilang barangay? Unsa pa rin ilang mga kuan sir? Yan, gapon. Vermi. Tagarin na mga flowers ko ba? Nice. Alam mo, yang ilang di pa ngabunad to organic na. Kung agi na Nagdala jud to.